ang atong ebanghelyo mubo kayo apan lapad kay siya o kahulugan. Ang pagsulti ni Kristo bahin sa kabulahanan wala magsalikway sa mahal nga Birhen Maria. Ay namang guyuban mo ingon nga tanawa si Kristo ni angkon bagod siya nga bulahan ang Birhen. Wa gyud. Ana ang gihimo ni Kristo pagtubag niya niingon siya bulahan hinoon sila. Murabag comparison ba? Bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang comparison dili si Maria ug kita. Niingon magud ang babay, bulahan ang nagpasuso kanimo. Ang pasabot, bulahan kaayo ang imong inahan nga nakaanak ug sama nimo. Mao nay iyang kuan ba, mao nay ilang gitanaw nga sus bulahan kaayo ang inahan ani. Pero wa day magtan-aw si Kristo sa relasyon nga gitawag nato biological or by title. Pareha ng Filipinos ta. Bulahan nimo nga naa kas Pilipinas. Pero dinhis Pilipinas na biya daghang galaroy-laroy no. Bulahan nimo kay makaadto na jud kag Amerika. Nagpasabot ba nga tungod lang na kay visa padong sa Amerika, bulahan na ka, kadaghang homeless dito sa Amerika, kadaghang mga napriso. Kasalamat nga maka-abroad na jud ka ngadto sa UK. Kadaghang mga taga-UK galaroy-laroy, wa say mga Pinoyanan. Abot magidinhing uban sa ato. So ang kabulahanan di ay matud pa ni Kristo, which is also true natong tanan. Pareha nang naroy mga kompanya. Unsa may mga kompanya dinhi sa ato nga murag makaingon ka bulahan kay kag makatrabaho ka diha. Ha? Sa mga kuan, mga teachers kuno nato, murag mas gaapa sila nga republic na. Sa una ang mga teachers ari gyud sa private mo trabaho kay dako-dakog sweldo. Pero karon kuno ang mga teachers maningkamot na nga mabalhin sa public kay mura kuno dako og rate ika dawat na nimo tagaan na ka og sa tawagan na item. Ingon din hay kabulahan nimo naka-item na gyud ka sa public. Resign dayon dito sa private. Nya bulahan ba? Bulahan? Oy, pag-abot sa public, putos lang yapos utang. To kag bulahan, mutkot lang yapos oy. Ana magyabang bulahan nimo nga napari ka. Pagkabulahan nimo nga naordinahan na gyud ka. Pagkapari na nagdepresyon ay. Di ba? So unsa man gitinuod nga kabuluhanan matud pa ni Kristo? Way kapuslanan. Pras nato gibunyagan ta isip mga Kristiyano. Salamat kabulahan nimo nga nahimo na jud kang Kristiyanos, nahimo na kang Katoliko, nabunyagan na jud ka. Kana inig pabunyag din ba? Oy, unsaon pagkabulahan ana mga bata nga gibunyagan nga mga anak ang mga ginikanan way kasal. Di ba? Bulahan ka, imong ginikanan way kasal. Kabulahan nimo nakauyab ka o gwapo kayo or gwapa kayo nga kanang gwapo tukhangon ra ka na human biyaan nya bulahan pa na may kay kang pa-cute-cute pa-picture-picture nya pagsuka-suka na wa na diha sige na lang kag pamalikas pisti tong animal yawa may tag mamatay tong buang-buang dako ana ka sige na lang kag panunglo nya bulahan pa na dili gihapon. So ang kabulahanan matud pa ni Kristo wa mag-agad sa atong relasyon by means of law, by means of title or sacrament, by means of kaning biological relationship. Igsuod inahan ang kabulahanan nga tinud-anay kana giyong pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo.
Ano bang kabulahan nimo ni simba ka San Vicente Ferrer, Padersiano mo pare. Kanya kay natug raman sa kapag-abot din eh. Bulahan pa ka na. Awa, kapuslanan. Wala na kapuslanan eh. Di ba? Bulahan ninyo nga nakahuman gimo sa overnight vigil sa Alliance of Two Hearts. Ang sagot taon nga. Di wasan sila matog eh. Sa matugot taon. Ang uban sa tingali na to, giagad lang kanu sa mahurot ang painit ba? Ay, joke lang na. Usahay saan matinood. So, ang pagtuman, ang pagpaminaw o pagtuman, muna si Maria, ang mahal nga birhen, nahimo siyang hiusa kayo ni Kristo, nga gani ang ilang kasing-kasing o gunahuna, murag allied ba? Allied forces, alliance. Kung unsay gibati sa anak, gibati sa inahan. Tungod kay si Maria, nahigugma sa pulong sa Ginoo. Wa siya mahigugma sa pulong nga nagpakatao, giuna niya paghigugma ang pulong. Niya kay gihigugma man niya ang pulong misud niya. Niya pagsud niya nahimong tao. Pero wa pa to siya mahigugma. Oy, asa to mo welcome. Di ka mo din ibe, ka mo mga babay, nahigugma mo sa pulong sa Ginoo, nga nag-ingon, ang kinabuhi sagrado. Life belongs to God. Nahigugma mo na. Mga babay ba? Taas ko ng kamot, kinsay nahigugma na, nga ang kinabuhi, Ginoo na. Maayo, taas mo sa kamot. Wa mo maggamit ang mga pills. Wa mo magsigig. Ay, sagsundi. Kanuoy. Hadlok og mga anak og daghan. Butangag ali ang kinabuhi. Uban pa gani, putlon ang agianas kinabuhi. Palaygit, basiktomi. Kay mahadlok na og kinabuhi. Di na mo tuo nga ang kinabuhi iyas Ginoo, nga ang kinabuhi ang Ginoo mo'y nag-atiman. Magsigi naman og ingon nga unsa na lay akong ipakaon, unsaon na lang nako pagbuhi, unsa na lay kaugmaon ug daghan na kay akong mga anak. Ako'y gimisahan 11 kabuk anak. 11. Pagmisa nako 14 dakuas ilang balay nataran. Nako mga dato giti kani di man day sila dato di ay ang ika-11 maoy nahimong prosperous sa iyang business, maoy nagpadagan sa tanan ug maoy nagpalit og kaning bag-ong luna didto sila gibutangan og kanini ang mga balay apil ng iyang ubang mga igsuon. Ang ika-11 ang kamagwangan paralyzed, patay ng maguwang. Ang ikaduha, gibuwagan sa buwag, broken family. Ang mga anak, ang nag-atiman, katugya pong ika-11. O gi-abort pa to. Hindi mo kung tutukan. Mao'y nakaluwas nila, ang ika-11. Ang kinabuhi lagi, gasa lagi na. Ako po nang ibalik-balik din si Saint Catherine of Siena, mo'y nakaluwas gani hastas kalibutan, libog man gani San Vicente Ferrer ato, kay dungan-dungan man to sila, duha man kabuk Santo Papa, ay may tinuod San Vicente Ferrer, nasayo pa gani, dito siya nakasupport primero sa dili sakto nga Santo Papa. Si Saint Catherine of Siena, mao'y nakasulbad, kay mystic man to siya. Grabe ang iyang relasyon sa Ginoo ba? Siya ay nakasulbad kinsa gyud ang tinuod nga Santo Papa nga pabalikon og lingkod didto sa seat of Saint Peter sa Roma. Nya kinsa man ni Saint Catherine of Siena sa gidaghanon pala sa pamilya, ika-23 siya sa 25 ka man nagsuon. Siya na nga ika-23 napagini siya kaluha nga awahing ni gawas niya mao to ika-24 na manghuran pag yung usa. Sino nga nya pobre kayo nga mga ginikanan
Wa ka pa eskwela siyang mga anak. Si Saint Catherine of Siena, wa ka eskwela. Kaya perti man pobriha. Pero nahimong doctor of the church. Pasabot, very educated, highly educated. Unya nagsuwat og mga komentaris sa atong Bible, sa atong doktrina. Na siya mga libro nga nasuwat. Pero wa siya grado. Ngayon yung magkututukan. Basahan na. Nas Google god. Google. Mo ang mga butang ba nga matud pa ni Kristo ang bulahan gyung tinud-anay kanang maminaw sa Ginoo ug bagtuman niini. In short, biya na anang balaod. Kana bang balaod nga gipatuman? Kana bang mo conform lang tas balaod pero wa na ta maminaw sa pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo matud pa ni San Pablo mapaminaw lang sa motuo niini. So di na balaod kung dili pagtuo. Kana yang balaod gyud na nga mag-vigil ta overnight. Balaod na o pagtuo? Depende ninyo. Kaya na may uban himuong balaod. Mao na ang pari kusog sa kaing mohimog balaod. Moingon sang pari kas kay nas Korinti, pila ra may korekta hunungan na. O balaod na ako ha, yung padirin taon padiroy kanang vigil tapos hunungan na saman kamoy bayad Korinti dinhi, ang kuna yung Korinti dinhi ha. Mahal kay nas tanan. Ana, balaod impose din nas pari, hunong na yung vigil. Nya panidaan sa pari, picturean, videohan, ingon sa tanawa, pila ra mo kabuk ga vigil, suga on tanan. Nya Korinti ana, pila ra mo kabuk ga vigil, nangatog pagyon. Ana, siya di sa taon pa rin, tanawa ning video, tanawa. Ito taon dito gaagas ang laway. Nya mo na inyo vigil sa pamay kapuslanan na. Ana, mana dayon? Balaod na. Mga gubot pero motuo ta nga kanang Korinti ug di mabayran maputol ra gid na. Ano? Nga ikaputol na sa Korinti, maminaw dayong mga parishioners, Father, nganong naputol man sa tungod sa sigig vigil. Ana, pero padayonon taning vigil bahalag wa na tay Korinti. Ana. Ang katong na nag-vigil, mao na to sila mo huna-huna. Ana. So basin mangawat sila dito, nga ilang ihatag dire. Aron makabayad tas Korinti. Di bitaw dili ta maputlan oy. Nga naman kun magbansay ka sa imong pagtuo, mahibong lang ka. Porting daghanang muhatag. Hasta pang atong slat mahurot pagkahalin. Una, salamat sa nag-vigil. Atong pakpakan ang nag-vigil. Tanawa, di ba atong halin sa slat? Ang atong dopes, nitungtong na sa 8,000. Niabot nag 8,016 slots ang atong halin. Pakpak. Awa, wa pa mo vigil. Sige lang to 7,000. So, ugmaha, vigil na san mo. Di bitaw. Salamat ha, sa namalit og slot. O kana sang pagpalit og slot, di ba nabalaod? Gaagad ra man nas gugma. Og maminaw mo nga makaayo na sa simbahan, palit. Og tan-aw nimo, ang imo jung kaayuhan mo importante anang imong kwarta, ayaw palit. Tan-aw na to asa ka padong. Di ba? Wala, ingom ta padir kutahi ra gud ni tanan nimong parishioner dinhi. Hurot gud dayon na ang imong slot. Kutahi ba? Parishioner ko na. Naku, ayaw kay gaagad ang kabulahanan sa maminaw ug magtuman sa sugo sa Ginoo. Mo na sige lang kog sulti diri ang makadungog unya motuo, ila ginang paliton. Og di sa sila motuo bisag nakadungog, igo ra ginang moingon nanasad. Mo ra ginilang isulti, sige na lang. Kana ra gyud ato. Ug mao sa ganay na atong sinultihan, moingon sa Ginoo, nanasad, nayo nasad. Nanasad, ni mata nasad. Yung Ginoo ug maikatog ani patyon ko nalan Kay mao ra man gyapon inigmata mamalikas ra gyapon, manikas lang gyapon anang iyang negosyo.
Magsige lang gyapon hunahunaan ng utang, sige lang gyapon pangaway tungod anang kwarta, kusog lang gyapon kaing mangural anang agianan, iyang sakyanan iparking pa anang daan, ako na laning patyon oy. Sige naman lang ni. Pero ang Ginoo di maningon ana. Ang Ginoo maluluyon man kaayo. Nahinumdom siya kanunay sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa man iyang kasabutan hangtod sa katapusan, iya gitang paabuton nga maminaw ug magtuman sa iyang mga pulong sama sa mahal nga birhen aron tagaan taniyag kabulahanan. So hangtod sad sa mahurot ning atong slat, maghuwat ra gyud ko nga mopalit mo aron mo mabulahan. Di ba? Sige, manindog na ta mga bulahan.